Hello mga kadede, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, ikanatong tanano. Runday ato ipadayon ang laing sumpay ni Sugilanon o sa dili pa. Ako na ipasakaw na pila ka nag-comment, si Rocky Vlog. Good morning, have a great day Lord. Salamat kayo no sa pagpaminaw, Rocky Vlog. O karon niya ang sumpay ning Sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel, part 24. Nahibaw yun na. Kaya asawa ko na siya. Kung boto na hunaon siya, kana si Mirasol, mao na siya labing adunahan dinhis atong lungsod. Siya mo'y labaw sa tanan. Tugod kay, naa niya ang tanan akong katigayunan nga akong gipataguan ni Arturo. Pastila, no? Sa ato panaghilom-hilom man din na si Mirasol. Mao nga di ko kumusugot nga di na ko maangkon si Mirasol. Kay kun madayon lang yun nga makasal mi. Wa na yun unya ako'y problemahon pa. Kay sigurado kong mabawi na nako ang tanan. Pinaagi ni Mirasol. Pero unsa may nahuna ni Morondin, kung magpadayon nagpagaigahe si Mirasol, wa ba kay plano nga ato siyang ipito lumayo? Kung magpagahe-gahe gyud siya, Joe, naanak ko'y kiandam para niya. Kung dili siya mada sa santong dasalan, mas maayo ang santong paspasan. Kana ginin. Aron wala tayong mausik na oras ba? Diba? Hapit na, Joe. Hapit na. Hapit na maupos ang akong kandila. Gamay na lang yun kayo ang pabilo nga naibilin. Mahitabo gid unya ang dili gyud angay unyang mahitabo. Kutas na kayo ko. Nalibot na ako ang tibok kakawayan, pero wa'yo kong kakita kung hain na slusyo. Ay, pastilan. Naunsam sa nislusyo, di man mananghid ng mulakaw. Asa naman yung karir ni Tuwana? Asa naman ka ni siya paingon? Kumusta na, Budiday? Ay, mananghid ko na niyaw. Nga, mapauli na lang siguro ko sa amo. Ha? Mupauli na kasi inyo, Budiday? O niya si Toribio, unsaon man lang to? Ay, magpaabot na lang siguro ko dito sa amo kung kanus siya mo balik. Uy, sigurado ka, Budiday? Nga mupauli na lang kasi inyo? Ganahan ba yung tami nga? Ani na lang ka din kay aron sa makatabang minimo. Bitaw, maayo man gud ang naa ka din Budiday, kay aron do na kay kaabag ba? Kaysa mo pauli kasi inyo nga wa kay kauban. Mao cute. Ay kaning maikog manggod ko na niyaw din hey. Ngano gud in taong maikog man ka. Nalipay man gani mi nga ni aka? Maikog yung kaw. Labi na nga dili mo mudawat sa akong ihatag na niyaw. Ayaw na pagunahon na anak, Budiday. Wara na'y kaso. Ang importante nga nalipay mi uban nimo. Og nalipay sad ka uban namo. Nalipay ka ay I'm very happy. Ganan kay kusin yung mga butasan. Kay masinabtan nun ka ayaw mo. Ayaw lang paglakaw, Budiday. Anira ka din uban namo. Tabangan pa hinuon ka namo sa pagpasabot atong Toribio aron magkabalik na mo. Uy, salamat. Salamat yun kaayo ninyo, mga Mirasol. Wanay sapayan, uy, Budiday. Basta, magtinabangay lang yun ta. Gusto mi nga, anhilang yun ka dinhi. Hoy, Budiday. Nakatultol man ka kung asa na napuyo karon sa Toribio. Gusto ka nga ato siyang atuon? Tabangan ka namo sa pagpasabot niya? Gusto lagi ang takamay. Pero saon man nga nasudlan man siya og panuway siyang lawas. Magdata og pari. Sikrituon lang nato siya ato sa ilang gipuy-an karon. Unya, makuyog ka na to ang paray. Uy, nga nung di man. Hangiwan
nato ang pari aron mutabang sa pagingilin sa daotang espiritu nga misud sa lawas ni Toribio. Aw. Oh, gay. Basta ha. Oh. Ayaw lang gid pagsaba kang bisan kinsa bahin sa atong plano. Oh. Ilabi na gid ni tatay kay masuko niya na siya nato. Oh, okay. Okay, Mary. Asa naman di ay mga tao din Tintay. Kaya nga naman di ay. Wa man lagi ang sakyanan ni Mirasol diha. Unya, wa say tao sa kwarto ni Riming. Hasta sab si Budiday. Asa man day sila? But lang. Kiambot lang. Wa di sila mananghid nimo nga mulakaw sila. Nananghid man to dako si Riming. Pero si Mirasol og Budiday, wa ko mahibaw kung asa sila. Bida gining mga babayhan na. Nawad-an na gyud sila og respeto nato. Sagod itay na wad-an diri. Nga imo ra man ang huna-huna. Kana bang imong mga anak Tintay? Imo unta ng tambagan nga mutahod og musunod sila nato. Kang mga dagko na sila no, bida. Mga supakira na makindagko. Ha? Numero 1, kana swimming. Natakda ni Mirasol. Unsa naman, si Mirasol tingay mo natakda ni Riming, no? Mamay na din, numero 1 swimming. Natakda ni... Kabuutan ni Mirasol. Aba. Ay, ikaw bawa ka maguna-una, ha? Sa man sa dani mo ba? Saan mo? Saan na diha? Oh! Muna nakadaot ni mo diha. Ako'y sadaan. Usabay sana ko na hiboy. Usabay sana mo na ko. Ikaw may problema, Jere. Og dili ang imong mga anak. Ay, unsa lagi akong sayop. Ay, kana bang maghaud-haud ka din, he? Unsa day na? Si haud-haud. Natural, uy. Mulabaw akong tingog, amahan man ko. Ay, baon na imong sayop. Kay nagtuo manggod ka nga, ang tanan nimong gusto, mao'y matuman. Dako ba ng sayop, Jer? Angay gani, unta ka magpaubos ka. Og maghimo ka og maayong sumbanan sa imong mga anak. Pero kay mapahitason man kay kang manulti, mao nang di na ginaman ang hinag imong mga anak nimo. Wa na sila respeto nimo. Kanang tanan tungod nimo. Unsa tungod nako? Ang imong sayop diri nimo ibasol nako nayabag ka, ha? Kung tambagan ba nimo gusto ng imong mga anak, dili na sila magsupak-supak nako. Mo sa ikonsentir ng ilang mga kabuang, mo nga manukol ka nako. Ay panamin na gud Jerry, panamin. Mami. Pangumpisal sa pari anon mahuwasan ka ng imong garbo nga yabag na kayo. Nalimot ka liman ko. Ha? Ikaw nalimot ka? Nalimot kang liman ka? Yabag sa kabuang mo. Ay, yabag bitaw! Kung yabag ko, Oh, mas yabag mong tanan din he. wanang gid. Basi nahurot na gid ang among oras din ni Lucio. Gikuha na siguro sa pagbalik sa Ginoo. Og labing siguro, ako na siya'y sunod o niya nga ni. Hukman na siguro ko sa akong nahimo ining kalibutan na. Wala kay paglaong pa ini. Ginoo in taon, at agi pagugdugang kay gayunan nga magkabayad ko sa tanan ako mga sa. Dunggain taon na nga ako mga pangamuyo Ginoo ko. Ay, mayo siguro, no? Nga, ako na lang ang makig-istorya niya, Mirasol. Saon wa man gyud ta makakuha og pari karon. Balik na lang mo sa inyaw. Ayaw, uy. Kuyugan ka na mo, Budiday. Dili mahimo nga mukang pasagdan kay delikado kaayo. Bitaw, day. Mga kiyawaan ba yan ng imong atubangon unya? Bapay pagyut ka. Ay, wadi kaso na ko ay remain. Naanad naman ko. Naanad na ko sa mga kakoyaw. Dili gid mi mosugot nga ikaw rang usa dito, Budiday. Pero... unya, sigurado yun mo nga wa mo mahadlok nga muuban ako. Ay, wa may mahadlok, eh. Anda may makigatubang nila. Aw, kon mauna. Nahala, sunod mo na ka. Ano sa duniyage? Tana. Wa pa sila mga bot. Ay nga no bang sige magagpangita nila, oy. Dagko na to sila, oy. Mamauli na to din sa ato. Dito ko gikan sa simbahan. Unya. Matod sa sakristan dito, nakit-an niya sila si Mirasol og si Riming nga kauban si Budiday. Unya,
Namalik ko sa agi. Abi ba na kong nanguli na sila din eh. Oh, basinog na apay gihapit. Paabutan na lang, God. Total, mamauli magito din, Pita. Kumpiyansa man kayong mga babayhan na. Maglakaw-lakaw silang panahon nga na arbay daghang mga binuang. Delikado kayo. Ha? Walang kang mabalaka nga. Inahan man unta ka. Ay, kanimo, Jere. O sa man di gusto ni mong buhaton ako? Ako silang tukon, aron mo sunod sa akong gusto? Ako na to silang giingnan nga dili magdugay. Unya, bituman, ha? Ganihara magkasulang ng lakaw. Ay, basig mo abot na to karun taon-taon? Paabutan na lang, God. Ilang pagsigyaw-yaw diha. Kung mga bot gani sila, tambagan ti ka. Kasabi! Huh. Ayaw pag-ngisi-ngisi diya nga, muralagway na hitabo. Iparihas gud ko ni mo si mong kinaiya, nga magsigilag banghag, mura kag iro. Pagdisiplina ka ng ako, Saba, Jer, oy. Di na disiplinang imo, abusar ka na. Si abusar ko taon. Gugma. Gugma ning ako, tintay, gugma. Nagpasabot ni nga, mas nibati ko og pag-amuma sa atong mga anak kay nimo. Gugma. Unsa to? Gugma? Gugma. Ayaw kong ilara, Jerry. Kay nahibaw ko kung nganong gusto gyud ka nga si Mirasol makasal ni Dindo ka ni adto. Tungod kay do na kay laing motibo o giapas ni Dindo. Unsal mas tao nagipataka ni mong yawit ni Hawi. Ayaw na lang ta, Jer. Kung ako imong surang-surangon, di gyud ti kaatrasan do. Kay kibaw kong taphaw kay kapag katao, wa kay singoy. Singoy. Wa ka maghuna-huna og kaayuhan sa atong mga anak. Ang imong gihuna-huna ang kahakog nagisbahan di. Kay nangandoy ka nga mabahinan sa mga katigayunan ni Dindo. Hilab ni Dinday! Mindset ba? Mindset! Oh, nagpakauhaw ka lang. Ay, kung sagiti ha? Di. Ako nagpaniit ang bayag ko ni mo, Jer. Sige, napalitan. Mong ayaw lang yung kong hagit-hagita sa itong pangutanan. Ito paruson di karon. Ayaw. Imong yung kong surang-surangon ha? Basig bawawa na kanya. Musibat ka! Hoy! Ayaw pagsibat! Hoy! Huwag mindset! Buang ginambayahan na Kuanggol! Trivia! Uy, Trivia! Budits, ikaw rin na. Ay! Oh, my love! Bangag sa It's ilo. May! Salamat ka niya, karon din, hey! Ay, by the way, English, nako'y mga kauban. Narana ko'y mga kauban. Toribio? Uy, Mirasol, Riming, Hi, Maday, si Lucio. Kakwan, ambot asa na to, milakaw mo to siya. Ay, ni agayod mi karon to raves. O kauban ako sila. Kay gusto ka namong tabangan. Kumusta naman ka din, hey? Niya, okay raman ko, Budids. Ni Ami Toribio tungod kay nabalaka na kaayos budiday nimo nga ni ara mo din magtago sa kakahuyan. O bitaw. Nabala ka og naguol na kay kunin mo din, hey? Mahal ko. Ay, mahal ko. Nasa mo utos sa glubog mo. Pakuot Trabaho, ako. bida ayaw lagi sikit, God. Bida ni mo, eh. Kuot raga ita. Utang kubot-lubot. Ngano mo maglikay mangyud ka nakaw? Toribio, nga na magyong paantuson man ninyo na inyong kaugalingon dinhi. Uy, Ha? di na mo angay mong mutago pa. Kung wagin mo isa nga nahimo. Tinuod namin, pero... Ay, mabaulit sa ato to, Rebs. Dali. Ayaw na mo din, hey, ha? Ali, dali. Kadiyot lang mo din. Ay, nanasan kamot, bida, ay. Agay. Ay, sa lagi, padool na ko ba, bida. Agay. Kamot, mulog, takal na pangumot. To Rebs, my loves. Paminaw ako. Paminaw na ka ba? Oh, Nagpakiloy ko ni mo. nya. Minaw. Di ko ako magtanaw na imaw nga magtago-tago din, hey. Oh, Kam na ba, kam? sikam. Kam ba, kam? O ba na ka? Ayun na pagpuyo ining dapeta kay it's delicate. Ha? Delicate. Ay, Delicate na din, hey ba? kadit, ragod, bulids, kadit, Oh, siya kadit. man.
Asya man. Kanang, Mer. Oh. Mer, may mo ba ikasulti ka bisag sa makadiyot lang? Ako? Imo sure. kong istoryahon? Short time lang. Hoy! Ikaw ha! Aray! Sakitan nasad ko ni Mau. Nanasad. Unta, Mer ba? Bisag kadit lang ko kayo, Mer. Sige, sulti lang Toribio kay naminaw rami nimo. Gusto ko nga kita lang una yung magduha magstoryahan na ba? Kay, unta, Mer ba? Bisag kadit lang ko kayo, Mer. Sige, sulti lang Toribio kay naminaw rami nimo. Gusto ko nga kita lang una yung magduha magstoryahan na ba? Kay, importante kaya na kung tuyo ni mo ako isulti ni mo. Sige, kung sabas ba? Ikaw, Unsang importantehan ang imo isulti nako? Basta, kuan hatagi lang ko gigayon. Bisag karon lang ko gigayon nagod mahimo ba, Mar? Sige na. Isulti na ang gusto nimo isulti nako Toribio. Mar. Naibaw ko nga di gyud ka mo tuo nga ako si Arturo. Ug di sa ti ka mapugos ano mo tuo ka nako. Pero doon na lang ko importante kayo nga itug-an nimo. Isulti dayon Toribio. Naminaw ko. Ayaw gid pagsulti ni si Bisan Kinsa. Kuha ang yawis underground nga naa ni Budiday. Ha? Kuha akin ni kaniya ug abli ang underground. Ug dunay karaang aparador ug sa luyon ini dunay laing sekreto nga gamayng underground sa sawg diin tuad dito ang dagkong kaban. Tuad dito ang kaban nga puno sa mga bulawan. Unsa? Sundan nga kung gisulti nimo. Ug ayaw gid pagsabak ng Bisan Kinsa. Ilabi na gyud ni Dindo. Kinibaw ko nga maora ni ang motibo niya kung nganong gusto kaniya nga mapangasawa. Kinuo ko. Mar, mao ni ang dugay ng sekreto nga wa na ko ikatugan nimo. Busa sunda lang yun ning akong gisulti nimo karon. Usabi na hitabo nga mura makagikulbaan. Wa man. Okay naman kuming. Paklaro gani diha ha. Wa pa ko nimo tabaga kun unsay gisulti ni Toribio da nimo. Ay, kuan man good ming. Mahitungod lagi ko no ni Budiday ba? Mihangyo siya nato nga ato ko nung tambagan si Budiday nga dili na siya samukon. Kadak kong binali. Angay gani nga siya yatong tambagan. Nga di na siya magsamok nato. Ilabi na gani mo. Kunya, magbalik na sila ni Budiday. Maobitaw unta. Kuya, wasab siya mahangyo, no? Kuya, sad. Kay ipaagi pa ginyag sekreto. Nganong wa naman lang niya sultihog diri kas Budiday. Nganong ikaw pa maiya sugoon. Naglibog sad bitaw ko. Abi man gani nako unsay yung isulti nako nga sekreto. Hasta ko gikulbaan ko. Mayo na lang gani kay wasab siya maguramentado. Nanagana sa kong daan, Ming. Pero nakabantay ko, Mer. Mura man og tarong ikasulti sa review. O, bitaw. Di man siya maldito, Ming. Pero, syempre, mahadlok lang kita kay nalambigit ba sila sa mga dagkong krimen din sa ato. Aw, hinuon. Di kita angay mo kumpiyansa. Pero, Ming, na ako'y pangutanan ni mo ba? Asa man? Parang seryoso kay kada. Kuan ba? Tinuod ka nga dunay kalag nga mo balik? Uy, di gina tinuod, uy. Bisag kinsang pari ang imong pangutanon, imposible kaayo na. Kay human sa atong kamatayon, hukman dayon tas Ginoo kun asa ta paingon. Mao sa bitaw na akong nahibaw-an. Pagkatawa man tani mo, Mir, uy. Wasam day kay klaro. Hibaw naman day ka, kanya nangutana pag ka na ako. Aw, wa lang ba? Nangutana lang gugugod. Klaro day, uy. Ngano good nga, nasangko sam na sa imong hunakuna. Wasin bayag nadakas hungong atong to review, ha? Ha? Uwa, uy. Oh, pag sure bayag yun, ha? Ayag yun, pailad sa mga demonyo. Diin mo day mo gikan, Budiday. Aw, kuan. Dito rami merkado jiray. Narami gipalit dito. Nangumpra man sila sa Mirasol dito. Kadugay ninyong nangumpra, no? Unya ila pag yung kang gipauban? Oh, Jer, kay ganan. Masyad ka mauban nila. Sa sunod, kinahanglang sultihan ko ni mo, ha? Kung ila kang dadon. Ay, sorry, Jer. Dali magudto sila, maungi kuyog lang sab ka, nga wa na makapahibaw ni mo. Okay na. Wala kaso. Pero sa sunod, kinahanglan nga imo kong pahibawon. Oh, Jer. Pero, Budiday, Oh. wa ba ni masultihi sila si Mirasol o si Riming bahin sa tong gikasabutan ni Dindo? Ay, wa man, Jer, wa. Hinoon, dako gani ako pasalamat sa inyong pamilya. Kaya nga mong ka anak ba?
Andam gikan sila matabang nakaw nga maulian na sa rebiyaw. Hosto ka, doon lagi kay mindset. Tabangan ka na mo, Budiday. Oh. Pero, kinahanglan nga di ka mo kumpiyansa, tungod kay delikado ang tao nga masudlan o giyawa. Oh, tunood bito na. Pero maninguha jud ko, Jer, nga si Rebiyaw mahibalik yun nakaw. Sagdi lang, ugma, kita na sa punya mga lakaw. Oh. Atong istoryahon si Dindo. Oh. Kay usato siya sa gusto kaayo nga makatabang gyud nimo. Mayong tagsundon ni Mirasol lang akong gitugo niya. Pero bahala na. Basta nakasulti na ko niya sa tanang tinod. Ang importante, nakakumpisal ako niya sa tanan akong mga sekreto kaniya to. Iyor! Uy! Siyo! Matiyor ka ka. Naam lagi ka. Banga silong. Seryoso ko. Ha? Seryoso ko, Tor. Tor. Di mo kagikan. Tor. Dapat ko diin kagikan. Gapol ba kong pinangitan ni mo? Karit mo lang kanawa. Ora mo kag tagulilong. Kuan ko, Tor. Gikuha ko sa duha na ko kakauban nga anghel. Ha? Usay buti na pasabot nga nibalik ka dito sa langit. O, Tor. Gipatawag ko sa among labaw nga si Anghel Gabriel. Kay dunay balita para na to. Nga importante kayo. Very important. Unsa man ang balita ah? Siyo, ha? Unsa siyo? MDT. Si MDT. Medyo delikado, Tor. Yudi? Unsa yun eh? Unsa delikado? Akuan, kining kutob lang kuno ta karong si Maraha sa atong pagpuyo ining kalibutan. Bangag, Selong. Kay kung dili ta makatuman sa atong misyon, kitang duha mismo hukman sa atong labawng magkagagahom. Unsa? Bangag, Selong. Mao na gisulti ni Anghel Gabriel nako. Kung mapakyas kita ni, mabala ka, bida mabalik ko ani sa impyerno. Naaras Ginoo ang iyang hukom, Tor. Ug wa ko mahibaw kung unsay silot nga ipahamtang niya diri kanato. Sa ato pa apil gyud ka unya masilutan sa bida oy mapil ta kitang duha siya. Ay, deep size. Oh. Sa tinuod lang, Zor. Sa tinuod lang. Maapil gyud ko. Kay naa pa man ko sa dako sab nga pagsuway nako. Isip usa ka anghel. O mo ba? Yes. O naa sa day mo yung mga pagsuway? Ang mga anghel, Tor, adunay mga pagsuway. Uy. Sama nila ni Lucifer kaniadto. Oh. Nasilutan sila tungod kay misupak sila sa kabubuton sa atong Ginoo. Sa ato pa kanimuha din mo rinig ujiti pa ni, apprentice pa ni. Tor. Tino ditong mga anghel to sila niya to siyo? Tor. Ha? Tinuod na. O diyan? Tungod sa ilang pagbatok sa gahom sa Diyos, hinungdan nga napukan sila sa kasalanan. Uy, pero Tor, naman man ako Tor. Ikaw, Tor. Siyo, wala ni mo ikastorya ang atong Ginoo siyo. Mas may mo tato kung siya pa'y imong ikastorya aron imo siyang mahangyo ba nga palugwayan pa ang atong panahon dinhi. Kay lisod ba kayo ning tahas nga iyang gisangon nato? Ani abi ni motor. Dito sa langit, hangad dito sa langit kana. Dili ka makadali-dali og istorya sa atong Ginoo. Han? Daghan pa kay kag maagian. Una nimo siya makitaan. Unya. Ay. Muna. Ato pa ako sa idukog sikitas kung huwag ka mo sigil kagangad dyan ani. Hangad kay langit man na. Duko impirno man na. Inasan nga duko sa balik. Duko balik. Kana. Ay. So, nakakita na ba ka sa dagway itong Ginoo siya? Nakikita na. Ugway sama sa iyang katahong, Tor. Parehas ba siya dagway sa mga litrato nga itong makita din sa kalibutan siya? Diti! Si Diti? Dili motor. Diti motor. Dili na motor ang Diti. Umanbram yung Diti motor na. Dili, Tor. Dako kayo og kalainan. Dili ni mo mahulagway ang kalipay kung imo siyang makita tungod kay puno siya sa gugma. Full of love. Ay, kanindot unta nga makakita ko niya. Makakita ron niya kaniya, Tor. Kung magkapasar na ta sa itong misyon ining kalibutana. Pero sa na to inisyo. Sigurado man jud ko nga watay mahimuan ni sa pagkontrol sa unahuna ni Dindo. Lisod yung kayo ang tahas aron natong mabago ang yang kinabuhi siyo. Hey, magulanon ka. Sadly. Sadly ko ron siyo, sadly. Ayaw pagsulti nga watay mahimo, Tor. Samtang may oras pa ta, ha? Naapatay dakong mahimo, Tor. Pero siyo, gusto lang akong klaruhon ba kung kanus agi takutob, dinis kalibutan.
Yun na pa. Lunes man taro, no? Oh, Lunes. Lunes na. Oh. Ha? Lunes, di, Birnes ron ay sweldo ron. Taro ba, taro? Lunes. Lunes. Tanaw na kong relo. Kapon net atong Alas adlaw dito. 9:11. 911. Baya. Lunes. Sa sunod Lunes lang takutob din hitor. Unsaw pangag sa ilong. Ming, asa di si Budiday? Nasiyang kwarto. Wa man siya dito. Ako magitok-tok ang iyang kwarto. Murag wa may tao. Ah, imposible. Nana maguna siya permi diha. Basin og natog. Aw, mas may pay pangutano ni mas nanay. Ngano mong duha? Nay, nakakita kang Budiday? Nanlakaw man to sila, kuyo kag ibong amahan. Oh, nanglakaw di sila? Oh, ngano man di ay. Wa, Nay. Naaraw ta ko'y ipangutanan ni Budiday. Basig mo pa uli ra to dayon. Sige, Nay. Pagaon-una mo kay nakaluto na kog sudan. Asay sa danay. Nag-utag Bisaya ko. O doon na siya pritong isda dito. Ay, nga una ta na, Mer. Una lang mo, Ming. Kaya na pa ko'y buhaton. Aw, sige. Mauna na lang ko ninyo kay igutom na ko. Una na lang dito kay naapa ko'y tiwasyon o hayhay. Sige, Nay. Maayo kay waday si Budiday din eh. Akong tanawon dito sa iyang kwarto kung doon na ba'y gitagong yawi dito. Ayaw ko balaga, Budiday. Kami ni Tito Jerry o ang uban na itong mga kauban, andam gyud kayo sa tanang higayon nga mutabang nimo. Ilabi na ni Toribio. Murag yun na yakong giapas ninyo din, he. Nga unta inyo kong matabangan. Kinahibaw ko nga akong bana. Nag-uol na ko no. Nisulan yung dutang espiritu. Mahitungod ining kasuha din do. Karong hapon, akong pahibawon si Padre Darwin ini. Aron, ato yung matabangan si Toribio. Oh, Mayo. Gusto, si Padre Darwin. Gusto kayo. Basino makatabang siya sa pagpalayas daw tang espiritu nga mimando sa lawas ni Toribio. Dako kayo kung pasalamat ninyong tanan. Tungod sa kapulis sa inyong kasing-kasing sa pagtabang na mo. Uy, Toribio! Arturo? Mayong buntag ninyong tanan. Uy, Brad Jerry. Budibs. Hey, Toribs! Akong bana nga guwapo. Ay, napadol na ko Budibs sa kay nabay tamot ni mo takal at pangumot. Nga naman. Dia lang ka puto, dia lang ka. Kanang Arturo. Unsaya mong ikaalagad nimo? May kay ni si Brad Jerry. Ug basin matinga siya dindo kung nganong gitawag ko nimo Arturo. Yun na. Kung kinsa ka man nga espiritu nga misod sa lawas si Toribio, pagpaila kung si kinsa ka. Nadungog mo na, Brad Jerry. Ako si Arturo Pawikan, ang imong umagad nga ambungan. Dindo, ipaila ko nila sultihis las tinod. Sa tanan nga naitabo nako, kay kundi ka mo kumpisal sa tinod, matambog kitang duhang ngadto sa impyerno. Hoy, Kwanggol! Unsa may mong ganhi din ha? Aron mangilad ka na mo, ha? Nakaila namin mo! Mangingilad kang dako! Toribio, hunungan na ng imong mga binuang. Mamauli na to sa ato. Paghilom na Budiday, oy! Ikaw may paulit sa inyo! Dino, sultihin na sila! Kon. Sultihin na dayon kay kundi ka mo sulti karon. Doon na utang may tabo ni mo. Ayaw pagbahad o ingon ni anak Toribio. Wa ka mahadlok nga naa ka sa teritoryong dindo o gipalibutan ka na mo. Sulti na yun! Kanang Tortor. Kalma lang. Kalma. Di ba yung ipakita ni mo ang imong kapungot nila? Naglagot na kay ko sa dagway ni Dindosyo. Bangag sa ilong. Gusto na kong tapuson na ako kinituhana para tablang tanan. Bangag sa ilong. Oh, come on. Ite. Si Ite. Dili extraterrestrial. Ayaw, Tor. Di man ilit. Ayaw, Tor. Muna akong pasabot og ite. Ayaw yun pada sa imong gibate. Autang ba? Toribio, please.
Mamauli na tas ato. Ayaw pangitag gubot na ni kay mauwaw to nila. Dili mo sila mga dutang tao. Gusto ra nila nga makatabang ni mo. Ay, wala ko, mangumot na nalubot. Bidag, ay. Wapat na maguman din do, ha? Sirti lang kang ikumot kong lubog mo, Diday. Wapay na. Teman ni, di takalungan din, he. Kung di ni mo isulti ang tanan, ngadto nila kung unsay imong gibuhat rin ako. Kay bisag di pa kamutugan karon. May bawaan naghapon nga ikaw mo'y nagpatay nako. Tara siyo. Let's go! Iti. Ay. Tana. Ay. Oy. Why mindset? Pasensya na kayo ninyo, Tito Jerry, Budiday. Ay, ato lang intawong subtons to review. Natural lang na sa mga taong nasudlan og daotang espiritu. Okay. Why kaso din do, doon tayo mindset. Oh. Gusto ka? Ato lang silang subtle mindset ba? Mindset. Ay, Jer, Dens, salamat kayo sa inyong pagsabaw sa akong bana. Wa man ko'y nakitang yawi din eh. Asa makagibutang ni Budiday? Tinood ba gyud ka atong gisulti ni Toribio? Wa ba lang ka kung binuangi? Pero, nganong nahibaw man sa siya may tungod sa yawi? Dili mahimo. Kinahanglan nga akong istoryahon unya og sekreto si Budiday. Mir? Uy, Ming, ikaw mong gudi ay na. Sa may mga gibuhat diri sa kwarto ni Budiday? Akoan, wa Raming. Ako rin gi-check ang iyang kwarto kung okay ra ba ang iyang kahimtang dinhi. Mao ba? Tuod, Mir. Wa ba kay plano nga malakaw ron? Doon ako importanteng atuon ron. Di ba plano nato nga itong istoryahan ug usab si Padre Darwin? Sa sunod gayon na lang siguro, Ming. Muingon na unya ko nimo. Sige. Ing na lang niya ko. Naglagot na kay ko inisyo. Murag nawa na gyud ko sa akong kaugalingon. Di na ko makontrol ang akong kaugalingon. Bangag sa ilong. Oh, come on, kalma lang lagi. Muna akong gisigihan o pahinumdum ni mo, nga kinahanglan. Doon na gyud kay control sa imong kaugalingon. Control yourself! Musurok manggod nga akong dugo, God. Inikakita na ko ni Dindo. Nga traidor jud kayo. Bangag sa ilong. Ingon na, Ginator. Dawaton yun na to ni ang dakong hagit. Gagisangon sa Ginoo na to, Tor. Balag lisod. Basta naalang yun kanunay, upatigbabaw ang atong kugba. Love will prevail. Believe kay ko nimo syuda. Ganuman. Kay nakahisdot kagihapon og gugma. Bisag gitonto na tagmayo ni Dindo. Ha? Bangag sa ilong. Oh, come on. Gugma versus kwarta. Ang hingano ni kanta na manuod kinyati. Hey! Mau ginay host, Tor. Sultihan ka. Kay, mau nagitudlo sa tong Ginoo. Mau nagitudlo na to. Gugma yun ang mupatigbabaw na to, Tor. Dili ang pagdumot. Not pagdumotize. Og mau na ikuwang nimo. Kay nahibaw ko nga nag-alintabog yun ang imong pagdumot ni Dindo. It's kiss. It's kiss. Usa ba na? Gusto ka siya. Ay. Di yun na ako ikalimod nga dako. Good ang akong pagdumot. Anang Dindo dako. Yung ayos yun. Pangag sa ilong. Gusto kong makabawas niya. Ha? Iiti. Nalasakit ko. Nibawas. Masama nang iiti. Ayaw, ana. Tor. Bad na. No. Bad na. Di yung kaangay mahimong anghel anang kalakiha kung pagdumot ang maghari sa imong dughan. Okay? Yan. Pero saan man ako. Bablasan natin. Saan man ako. Lisod siya kayo kung magplinastik ko. Bangag sa ilong. Oh, come on. Discovery sa Sige. imong kaugalingon. Discover yourself. Papuya ang grasya sa Ginoo. Aron sa ingon, malatasan na to ni ang atong problema kining tanan.
Oh, come on! Nagselo. Swerte li mga tawhana. Kay buutan kay dindo nila. Laom og pagsabot. Uy, Uy, unsa ni mong giyaw-yaw diha, Jerry? Tintay, ako ka lang. Ay, naglagot ko, Tintay. Kay, sila pa'y nisong sa teritoryong dindo. Sila pa'y isog kayo. Ay, kay si kinsa man ang imong gihisgutan ba? Haminaw tay. Sige. Kadto bang duha katulisan, Ah, si Toribio o si Lucio. Ilang gisong dindo sila. Nga, nanghagit pa ng mga tunto. ha? Naghagit? Oh, utay. Si Utay. Tintay, Tintay. Aw, bitaw dyan. Lakto. Utay, gihagit nila sa dindo. Nanghita sa gubot ito. Pero, mayon na kay mapahiubsanon kayo ang tao nila. Bilib kay kus kinayang dindo eh. Dili brokinto ang tao. Besag, gibastos na sa daghang mga tao. Ay nga nung nangita man sila gubot. Way lingaw tay. Murang Gusto sa sa tatay pasingit, ay. noon ako eh. Murang tatay. Mura man hinoon ti kag anak. Mura no, tinoda. Ako no naglibog sa gugkuan ng dindo ba? Nahibaw man kasi ang sadaan ng mga tawhana. Nganong iya man siyang giatras ang iyang kaso batok atong mga tawhana. Minaw ha. Paminaw tayo ha. Ngano man nak, sige. Tintay, balik tin. Paminaw tin. Ha? Di gustog samos din do. Maunang iyan lang giatlas ang kaso. Wala. Murag dili gid na maoda. Ha? Sama ni ron Nga giyano-yano ramang ka siya hagit dito sa ila. Maunang abusahan siya tungod kay dili man niya tinudon na yung pagpasakag kaso batok atong mga tawhana. Maogid unta, ha? Maobitaw nga ako na rin naglagot tungod kay giabusahan nila ang kamayong tao ni Dindo. Ay, abusahan gud siya kay wa man siya klaro god. Unsa man nang imong isultin nakaw, Inday Mira? Kuan budiday ba? Naalang ko ipangutana nimo. Oh, sure. Unsa man na? Kuan ba? Sekreto lang ni nato ha kay doon naman ko gisulti na Toribio god. Oy, bahin man sa unsa? Kuan bahin sa yawi. Ha? Bahin sa Yahweh? Oh, yawi ko nung naani mo. Mahimo bang mutanaw ko kung unsa nang yawi ha? Oy, hala, pasensya na kaayaw. Di raban ni nako pwedeng ihatag ni bisan kinsa. Dili man ako pangayoon day. Ngano? Gusto lang kong mutanaw kay nagiskot magud siya bahin ana. Aw, nagisgout aron niyang bawion? Kuan, igo ra siyang nisulti na ko nga na ako na nimo. Mahimo bang patanawon lang ko nimo? Aw, sige, aw. Nara, aw. Oh, nana, aw. Oh, kinuo ko. Maugi din yawi ha. Kanang budiday, diin man din nimong yawi ha. Nganong naaman ni mo? Ay, gikan man ni nito Rebiyaw. Gusto ni niyang bawion pero wa na ko ihatag kay naglagod ko niya. Wa na mo paulis amaw. Mao ba? Oh, pero ambaw oy kung unsa ning yawi ha. Naibaw ko, interesado kayo sa inay. Pero, ngano gisultihan mo kaniya ba inay? Unsa man day ko nung ning yawi ha? Wa man sa dinoon siya magiskot para unsa nang yawi ha. Kung gusto ka ba diday, ako nalay tago anang yawi ha. Og ayaw na lang nag-ihatag nga to ni Toribio. Ay, pasensya na kaayo ka, Daimira. Di gini na ko ihatag kang bisan kinsa. Unya, basin ba unya guhaon nagpugos ni Toribio gikan nimo? Ay, dili. Dilis gid siya makakuha inay. Kaya ako gayud kining gisigurog tagaw. Dili niya makuha. Ayaw ba agad pagkumpiyansa, budiday? Kung gusto ka, tabangan ti kag tipig ana nga dili na makuha ni Toribio. Ayaw ka bala ka, Mer, kay di gini niya makuha.
Katawanan. Di naman day kinahanglan og mga urimos, Joe. Aron, mabuntog na to si Arturo. O, gyud. Si Budiday o si Jerry ra ang makabuntog niya din. Gamit yun kaya nato sila, Joe. Sila rang atong himuong taming batok ni Arturo. Pero din, usar man tong atong plano ni Mirasol. Monay, niya karon sa kong una pirmi. Pero sagdi lang. Nagpaabot lang yun ko sa hustong binta, Joe. Bahala nagdi na kumaangkon si Mirasol. Basta makuha lang yun nato ang kaban. Ang dako pagutana, kung asa ka na taguin ni Mirasol. Oh, labing siguro. Siya rin nasayod sa tanan. Naibaw kong siya rin gisultihan ni Arturo sa tanan nga sikreto. Kinahanglan nga makuha yun nato to din. Aron masolba na ang tanan ng mga problema. Relax lang. Maabot rin yun ang panahon na, Joe. Muabot rin na. Timing rin kinahanglan. Kanihara man kang naginuktok din ni Teres. Nga naman ka. Mura na yung kag... Doon na kailangan nga giyon una. Wa man, Ming. Naguna-una lang ko sa atong mga negosyo. Nga no. Doon na ba'y problema? Natural naman siguro ng mga problema. Ilabi na gid sa mga negosyo, Ming. Pero naanad na ko, ano eh. Naibaw ko. Nga anad na kayo kaana. Pero ayaw na guna-una ang maayo eh. Kanang problema sa negosyo, natural ra gyud na. Abi ni mo, Ming. Dako gid kay akong pasalamat ni Arturo ining tanan. Nga kung dili patungod sa iyang mga paningkamot kani adto, dili gid mangon ini ang atong kahimtang karon. Tinuod yun na, Mir. Mao nga dako ang akong pasalamat sa Ginoo. Nga bisan tuod og daghang mga pagsuway ang miabot sa atong kinabuhi, ni alang gihapon. Nagpadayon gihapon ta hangtod karon. Luyo sa tanang mga pagsuway. Husto gid ka, Mir. Angay kita magpasalamat niya. Kay wa kita niya pasagdi. Pero, Ming, doon na pud ko'y laing gihuna-huna ba? Unsa man? Tinuod ka tingali ng ilang giingon no nga. Doon na'y kalag nga mobalik sa kalibutan. Naunsagot ka, Mir. Kalit man ang kasimang sa atong istorya. Bitaw, murag tinuod ka siguro na, Ming, uy. Ay, una-una rin na ni mo, eh. Dili gid na mahitabo, Mir. Why kalag nga mobalik sa kalibutan? Uy, yun na. Murag doon na may tao sa gate, Ming. Hala, murag sila man na si Toribio ug si Lucio. Uy, sila din na. Magtawag tag pulis, Mir. Ato na silang ipadako. Ayaw, Ming. Kadiot lang. Oy! Mer! Asa ka, oy? Diha lang muna ka. Ay, Ginoo ko. Nausa man ning babayhana. Iya man sigurong padayon nun ning duha. Adi di mahimo. Kinahanglan nga ako na siyang babagan. Kung dinhilang ko sa takotob, no? O ayaw say pa sa pagpaminaw ning laing sumpay ning sugilanon. Ang yawa nga gustong maanghel. O salamat kayo, no, mga kadiji, mga kalasaners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.